Pod ang atong amigo nga si Sir Juan Sir doon yapon. doon yan. Okay ba na, tahon mo na nato. Dili biya Sir Yako akong ngalan ha. Silver doon yan. Mayong hapon sa tanan. Okay, mayong hapon sa tanan o happy Sunday. Okay, now matag grupo sa akong nakita, common yun nga teaching ka ng pagtabang, both material o physical or spiritual. Spiritual in the sense nga mo nang mubasa tag Biblia sa atong misa ganis Katoliko, basahon man yun ang Biblia. So, spiritual. Okay. Sa atong nakita, iliingon pag-unsa paglaban-laban, matag pundok karon nga nagamit sa Biblia, misunod yun na. O kanang pagpakaon spiritual. Okay, nagbasa sa Biblia, nanudlo. Then material po, most of gihapon. Ang Iglesia ni Cristo gani na sila'y kanang lingap sa pagtabang. O sa pinili, naapod. Sa Katoliko, naapod. Gani, sa kung tanaw tag kanang records gani nga pinakadakog charitable kanang institution, Katoliko man. Yes. Tungod po na kay Katoliko man gyud pod ang dako. Pero agis ka dako sa Katoliko, mo na makaingon ka daghan mang nakita na mo nga dili matinabangon. O lagi kay agis ka dako pod. Og dako tong matinabangon, dako pod tong wala magtinabangon. Kay gihulagway man gud diha ni Kristo sa Mateo 13 kung imong kuhaag analogy ba kanang Mateo 13:24-30 nga naghiskot si Kristo diha nga ngiyang gingharian diri sa yuta gihulagway nga naay trigo og sagbot. Ang trigo diha ga simbolo na siya sa mga maayo sulod sa simbahan, sa iglesia. Then kanang sagbot ga simbolo na siya sa mga daotan sa to paapil na ng dili matinabangon, na ba kanang magbuhat og daotan. Pero naapoy kanang gitawag natog trigo, gisimboluhan og trigo nga mao na ang mga maayong sakop sa iglesia. Sama ni hatag-tag usag lang ka example, si Mother Teresa of Calcutta. Ilado na bisan mga Muslim ka ila anak niya. Mga dili Katoliko no nahinumdum ko sa si katong queen gani sa England nga nakalimot ko nga naagid to naaman sa video gani na sa YouTube nga iyang gidaig pag-ayo si Mother Teresa gani na-canonize na si Mother Teresa, no o nahimo na siyang kining declared saint jud, Saint Mother Teresa of Calcutta. So kung maghisgot og kanang pagtabang material, physical, murag bisag dili Katoliko gahimo ana, then Katoliko gahimo pud ana. Then karon dirita sa pagtino og unsa gyud ang pundok nga gisugdan ni Kristo diha maguta. Kay kung sa 1 Juan 2:18 ug 19 nag-ingon man si John nga kinahanglan magpabilin ta sa tinuod gyud nga pundok nga gisugdan ni Kristo. Correct. Kay si Kristo nagtudlo man pod naman siya ang teaching nga mag-usa ta. Then gi-discourage o gibawal ng panagbahin-bahin. Although sa atong gospel ron murag makalibog ba no kay ingon si Kristo nga wala ako moanhi aron sa pagdag kalinaw. Kung dili panagbahin-bahin. Okay. Sa exegesis si Kristo God kanang iyang mga pulong dili man nato tanang pulong niya nga sabto nato literal ba nga kuan kinamay mga allegorical. Mostly sa iyang mga pulong allegorical yun. Plus anang niingon siya, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara ang iyong amahan sa langit kung imo nang literalon patay way nakatuman ana kay matag pamilya pagtawagon mo yung amahan ng mga tatay head of the family. Bisan gani ang presidente pwede mo natog tawagon og amahan sa nasyon. Kanang gobernador, amahan sa probinsya, mayor, amahan sa syudad. So di na siya literalon. Sa may gipasabot ni Kristo ana nga katuman day nang mapahitason nga katong gitumbok niya ana mga Hudiyo, mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas nga
kuan kayo, ganahan sila tawgon anang titulo nga taas sama sa father o teacher niya, dili sila angayan kay si Kristo, dili siya gusto nga kanang titulo nga taas gamiton sa mga mapahitason, kay ang mapahitason iyang ipaubos, ang magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Ato pa, kung mapahiubsanon ka, angayan ka anang titulo sa Dios ama sa amahan og teacher. Okay. Mauna munay konteksto kana pong pag-ingon diha nga kining naon sa to akong gisgutan ganina nga nawala ako. Basta nga kanang pagtino pod sa matuod nga iglesia kinahanglan iapila to na. Yes. Kay na may teaching si Kristo nga panaghiusa. Yes. Unya si Pablo saway niya tong mga sakop sa iglesia sa Corinto nga nagbugna og panagbahin-bahin. Unya, naamay teaching si Kristo nga iyang gipasabot diya sa Juan 21:15-17. Nga si Pedro mo iyang gihimong second in command niya. Yes. Labang pastor. Katong iyang giingnan si Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Unsa man na, di ba ang buhat man ng Kristo? Kanang pagkapastol, labang pastol, niya, tanan karnero man na ni Kristo. Universal. Mo bitaw ang Katoliko nagtudlo nga sa tanang mga apostol si Pedro mo'y silbing representative ni Jesus Christ. Yes, correct. Unya ang ato pong patunay ana to support kay sa tanang mga apostol si Pedro ray gitawag og kepa sa ato pa bato. Di ba? Si Juan Brad Tuting. Oh, di ba? Kugi kay mo kutlos Brad Tuting anang bato. Oh, dili man ta mulalis nga si Kristo ginang bato. Pero dili nato pod i-delete, di po nato papason nga si Pedro o si Simon gitawag niya bato. Si Kepa mo na si Pedro. But ipasabot ipatahod pod ni Kristo si Pedro nga may silbing iyang representative. Kay katong taliabot na siyang mosaka sa langit, giingnan man gyud niya si Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Nganong nasulti mas Kristo ana kay paingon naman siya sa langit kinsa na may matiman diri sa iyang iglesia. Nga man joy leader nga makita. Iyan ang gipasabot nga si Pedro. Dayon kun ang katungdanan mo bakante, doon naman ay mo puli. Acts chapter 1 verse 20. Nya hinuon ka ng Acts chapter 1 verse 20 ang katungdanan na ni Judas nga nabakante nga gipulihan ang nakapuli si Matias. Nya kanang katungdanan ni Pedro. Mao ba nang musupak yun ng Katoliko anang Bible alone Brad? Kay di man makita nimo sa Biblia kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro. Pero asa man na makita na to naman sa list of popes. Dito. List of popes kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro, si Linus, Clitus, Clemente. Clemente man si Tuting, no? Pero sa ngalan, nya kanara yung ikaupat ka Santo Papa nga si Clemente, mabasa ra ba ang ngalan sa Biblia? Na sa Filipos 4:3. Then ganang ang ikaduha pong Santo Papa, bro, si Linus na apod sa ikaduhang Timoteo 4:21. Pero di lang mabasa nga si Linus may nakapuli ni Pedro. Pero sa history makita nimo na siya kay didto man na martir si Pedro sa Roma. Unya kinsa may nakapuli si ang katungdanan dito naman na sa history nga si Linus. Nya mabasa iyang ngalan lang hinuon sa Biblia. So mao na nga siya kaning katungdanan ni Pedro, ni Linus, Clitus, Clemente mo na pagasundo na to. Oh, correct. Kay panaghiusa man. Usa ka panon ubos usa ka magbalantay. So kinsa man ang magbalantay si Kristo. Unya iyang gipasabot nga si Pedro na atong silbing magbalantay kay tuwa naman si Kristo sa langit. Then inikamatay ni Pedro mo nang tanaw na to sa history kinsa ay nakapuli niya Linus, Clitus, Clemente hangtod ni Pope Leo karon. So kung tinuod ang Kristiyano magpasakop ta aning gidumalahan aning posisyon na. Mao ni ang gipasabot ni Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga ang bubiya ani sakit kayo. Antikristo. Antikristo. Diba? 1 Juan 2:18-19 tingali murag mo kisi-kisi ta ana. Unsa ano nahimo naman ming antikristo nga nagtudlo man mig Biblia. Nang atong i-qualify unsa nang duha ka klaseng antikristo. Ang unang antikristo kanang kahibalo gid siya antikristo siya. Nga kanang kahibalo siya nga kanang iyang grupo dili gyud si Kristo may founder, iya ra na. Then agi sa personal ba kang reason tungod ba ka sa kwarta kay siyempre og ikaw gay founder siyempre ang mga abuloy diha paingon nimo ikaw may magbuot bali to ana mao na nga di ka mo pasakop sa tinuod nga pundok ni Kristo kay agi ana nga rason nya sigurado jud ang antikristo kay kahibalugog ka sa tinuod nga simbahan nya naghimo kag imo
Then ang ikaduhang klase sa Antikristo, wa ka kahibalo nga Antikristo ka. Kanang gitawag og honest mistake. Kaya nagtuo ka nga, monit, ukod ni Kristo akong grupo. Pero dili di ay. Pero hinoon sa moral philosophy, dili ka guilty kay honest mistake man. Dili ka guilty. Ginoo ray magbuot nimo asa kay butang. Naman may kaysa sa katikism na may gitudlo dito ang atong simbahan Brad John nga katong mga inosente pero ang ilang binuhatan maayo. Sa katong gamiton dayon tong argument ni San Ambrosio nga pag embrace nato na sila nga mga invisible members gyapon na sila sa mga Katoliko. Kaya ang tinuod ko nung nagawas gyud kadtong nakahibalos tinuod unya dili mo pasakop sa tinuod. Mo na tinuod nga nagawas. Pero ang ka-ignorante dili na siya rekisito. Dili na requirement nga mahimo kang kanabang magilty ka. Nakaisipyat pero honest mistake tungod sa kaluoy sa Ginoo madaka atong pag-ampo kay ni Kristo katong ningon siya nga amahan pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang mga gibuhat. Mga inosente ang maka-avail ana nga kaluoy. Pero kung kahibalo ka kanang imong pundok dili si Kristo may gatukod unya mo padahayang yung diha kay diha ka nalipay diha ka nag-fellowship unya kung sa pa imong personal reason, mamiligro ka na kay usaman sa pagtulunan ni Kristo ang panagiusa. Yes. Nga mo pasakop ta aning usa ka panon ubos usa ka magbalantay kinsa man na siya. Kinsa may ang representative. Peter Linos, Clemente, mo man na klaro man na sa history. So mao na nga dirita makigiusa mo nang ako bisag pagtan-aw na ako sa Katoliko brod nga matay daghan mang buluyago na ning Katoliko. Yes. Napoy pare nga di pud dato ganahan. Napoy personal. Pero inko, anong kinahanglan naman yung ko magpabilin diri sa Katoliko? Because original siya nga grupo. Unya, wapod maingon si Kristo kung dunay mga badlungon, biyaan nato ning simbahan na. Kay kung mao na, biyaan yun nato ning pundok ni Kristo kay na may Judas. Di ba? Bisan pag sa Old Testament, katong katawhan sa Diyos sa una, pag buluyago na to, naanagaliga, gaulo-ulo ato si David mismo, gaulo-ulo itong gingharian ni David sa una, di ba? Nanapaw. Di pa yung paunas gubat tong yung sundalo kay nahibog sa tong asawa siyang sundalo. Yung gipauna para mamatay. Tanawa sa kamaruko si David. Hari na. Pinili sa Diyos pag yun. Mao na nga, dili po na himuong basihan nga sa original church, kung doon na may mga badlungon, imo na din nga, dili na tinuod nga simbahan tukod ni Kristo ka na ibadlungon. Kung mauna sa to, padili tinuod tong simbahan gitukod ni Kristo kay naay gahudas. Di ba? Di ba bro? Dun saan mo na pagbunggo. Di ba? So, mauna nga, nganong nagpabilin ko sa Katoliko kay, mauna nakita yun ako nga original church. Nga gisugdan ni Kristo, nga nagpadayon hangtod karon. Pero duha lang ang makita nato samtang napatadris yuta sa kalibutan. Dunay sagbot, doon na po'y trigo. Sa to pa, dunay daotan, doon na po'y maayo. Dayon kanang mga argumento lagi nga asakto mi kay among gisunod ng mga teaching sa Biblia wala tay question na. Kay kumuna nga teaching kanang pagtabang katong argument ni Brad Eddie, wa gyud tay question na to katong kutluon pa nila sa buhat 4:32 ba to nga butang paghiusahan. Kung ato gyud ang subayon sa history man as Katoliko. Correct. Kay mao guni nasumpay sa grupo na to. Dili man na piniling nasod ni Tatay Paulino kay 1957 man na. So kung mukutlo sila kanang buhat 4:12, tanaw na tong history unsang grupuhan na. Mao man sumpay man as Katoliko, so Katoliko may makaangkon na to. Tingali, walang nato makita karon kay ang mga sakop siguro ron pabaya. Yeah. Di ba? Pero dili ka kalikay nga mao gining grupo ha. Di ba? Mao man na. So kay kung maingon ko ka nga kami na kay among naawat na kanang butang paghiusahan. Kung maoday basta makaawat ta ikatinuod na dayon. Sa to pa kana ding maghimo pug kwarta kung maawat nimo ng kwarta diha bisag wa kay authority mo buhat matinuod po na imo kwarta. Madawat pa ding kwarta. Madawat na dayon na. Dili. Mahim matawag gyapon nagpiki bisag pag maawat nimo. Correct. Kung tungod kay wa man kay authority to do it to make money. Ingon pod si Tatay Paulino wa siya katungod mo tukod og simbahan. Mabahin-bahin si Kristo ra. Kay panagbahin-bahin ang mahitabo ana. Pero sa binuhatan, di ko masupak maayo gito sa Tatay Paulino. Pero kung atong ayhog to ng Biblia,
Sana honest mistake lang tong iya. Wa siya kahibalo ba nga, oy di naman day ko kinahanglan magtukod pag grupo kay naa na may gisugdan si Kristo. Wala lang siya kauna-una ba, pero kahibalo siya nga naanay kinukod si Kristo, igon lang unta sa mo pasakop. Well, correct. Pero kung wa siya kahibalo, wala siya kauna-una ana, in good faith, so honest mistake, so madarag hapon sa kaluoy ni Kristo. Di po ta maingon nga impierno gyud, di ba? Mura po na beauty sa Catholic faith. Di ba? Kay sa Iglesia ni Cristo Manalo, lahi yung teaching nila. Og magawas gyud kuno ka silang grupo, di gyud kam luwas. Dili yung nana ang tinudluan sa Katoliko. Okay, depende na sa case to case basis na. Kung hibalo ka nga wa kas tinuod nya mo padayon gyud ka diha, ikaw mo'y tinuod na gawas. Pero bisag nabulag ka, diri sa Katoliko nga grupo nga mo'y tinuod, pero butan ka, walang ka kahibalo nga Katoliko may original. Si San Ambrosio mo ingon nga sakop lang gyapon kas Katoliko sa espirituhanong diwa kanang gitawag sa katekism og invisible members of the church. Kay ang visible members of the church yun kita. Kay klaro man gyud tao, di ba? Binunyagan. Pero naay kanang gitawag invisible members of the church. Ang labong nakakita na ginuura. Ginuura katong bisag nagawas ka sa grupo pero buutan ka. Ay bisan gani katus Tatay Paulino. Kay kung wa siya magunahon na Katoliko may tinuod pero nagbansay sa mga maayong buhat, makonsider gyapon to siyang Katoliko spiritually broad, invisible member of the church ang tawag ana. Pero kung kahibalo siya nga Katoliko may original niya naghimo gid siya iya namura guilty na siya ana. mo na isa ka ng philosophical pag-analyze sa situation, Brad John. Tay sabi John, kay murag ganahan ka mo react because pagawas ng imo. Ako nga kuan ani Brad. Ato inagiskot mong ka ni Paulino Agapay nga maayong tao. Nya rahibalo gyud ka nga separated ang iyang grupo. Diba? Tungod kay ang pagbarog niya sa laing pundok tungod lang kay discontented siya sa grupo sa Katolik. Diba? Una man ang Katolik. Yes, bro. Na-discontented siya sa pagka-Katoliko. Sa Katoliko. So, na-separate siya. So, unsa may magkasulti may ang pagka-separate niya, manggod bro, akong klarohon yun na ako nang balik-balikon, duhang kaklase. Naay na-separate ka nga, nagtuo kang sakto ka. Yes. Kanang honest mistake ba? Kato kung giingon mo. Prasana nga, katong nadalaan ng ingon nila nga Diyos-Diyosan ko nun ng mga ributo sa Katoliko. Na imong unahon na sakto ka, di angay mapudbiyaan ng Diyos-Diyosan, di ba? Pero kung kahibalo na ka nga, ay dili man di Diyos-Diyosan ang larawan sa Katoliko, din imog yung biyaan, di na ka magilty. Sa kaso ni Tatay Paulino, di magpupunta Diyos nga nakabasa sa iyang inner self. So, for the benefit of the doubt, matud pa sa mga abogado, para hindi ka masipyat, muingon na lang kag honest mistake to. Honest mistake. Kaysa mo ingon ka nga, guilty gid siya nga, wa ka kahibalo kung sa iyang standing siyang pangisip. Pero Brad, sa may kasulti, niya sa 2 Juan, atong isgutan sa aging Sunday. Ngayon, ang Diyos wala diya sa tao nga dili mosunod sa pagtulunan ni Kristo. Meaning, pag separate nila sa ilang pundok, wala gid silang sunod sa atong iklaro na, i-qualify hapon na, kanami yung kag, dili ang Diyos atong tao nga musupak sa iyang pagtulunan. Mao na. Nakaroon na amay nibiya sa Katoliko nga para nila sakto sila. Ang ila amo insakto. Kaya wala sila kasabot. Wala lang sila kasabot ba? Nagtuo sila nga, gisunod nila ang pagtulunan ni Kristo. So, honestly, na-mistake sila. Pero para nato na ay wala mabuhat nilang insakto. Pero mas lakahibalo. So, dili, ma-exempted sila, ana. So niya man Brad nga. Pero kung makahibalo na sila, panalitan, hibalo na sila nga, uy, di man na ni kang Kristo ning among grupo. Dinood na Brad, nimong kuan. Ako ang sumpay ani nga naamong gud tay mga educated nga mga tao. Nga usaon ta sa basihan sa ilang pagtuo sa uban kanang naa sa history. Laman daghan ta mga libro nga nagtudlo sa husto nga tinukod ni Kristo. Pero wala na nila basihi kay ngano naman gani bugado pa, doktor, maestro, mga educator na maestro. Basta buutan bro, di man po ko Diyos nga masakto jud ko sa akong pag-judge nila nga honest ba sila or guilty. Yes. Ang akong gamiton ang rule na sa mga abogado para dili masipyat, for the benefit of the doubt, honest mistake lang atong hatol. O ang labing nasayod gud sa kanang definite nga di gud masayop Dios raman. Yes. So mo na nga
kung ako basta buutan nga dili Katoliko, di ko kasiguradong tinuyuan magyud ang ilang pagsupak tinuod. So unsa may makasulti? Muna makaingon lang kog honest mistake. So kung honest mistake, dito na ko sila ibutang sa mga invisible members of the church. So unsa may kasulti nimo? Si Jando, si Paul Alima, si Kuan naggikan sa ilang lain nga pagtulunan, ilang yung gisusi ug unsa gyud ang kamatuoran sa iglesia. So instead nga tuas sila sa palaing pudok, ni balik gyud sila. Ang ilang case nakahibalo naman sila. So munang niipon gyud sila. Pero naman goy mga dili Katoliko nga wala pa sila kahuna-hunaan ng ginuhuna ni Jando og ni Paul Alima. So to pa honestly was la kahibaloan na. So presbyton ni Manny Pacquiao, lisod man nimo i-judge si Manny Pacquiao nga impierno. Kay may basa magbiblia bod. Pero ang iya lang pangsabot lang, parehas lang pagsabot sa mga born again. Ana man good, Brad. Ang numero uno nato sandigan sa pagtuo, ug unsa ang nahitabo sa nangagi. Ang history yun, manisakto man yung history. Pero kanang uban nga edukado man, pero wag yun magamit anang dili pares ng Alima ni kuan nga ni gamit gid sila pag research og dugang research aron mahibaw-an yun nilang kamatuoran. Mo man nga sila na-converted yun pagka. Yes. So maurag hapon to akong i-apply, bro, no? Kung nakahibalo ang tao, makatoliko man og dili, sa tinuod, unya mo supak, parehas ng guilty. Mananglit, Katoliko ko, kay balo ko nga, sala yun ang panapaw, mo man tulos tong simbahan, manapaw ko. Di ko muluwa sana. Misal pag na ako sulod, Katoliko. Nag-isgot mo to sa kuan sa kaning history. Meaning, ang history, para example na natin sa itong local. Ug di ta mo sandig og history sa may pagtuo nato, sa may pagtuo nato ni sila nga ihiro day. So mo sandig gyud ta sa history. Unya kay naamang goy mga tao, bro, nga dili parehas og nasa imong una-una. Naamay mga tao nga ang ilala nga unsa na ilang nabasa sa Biblia nga kanang pagtabang wala nila kayo masaulo na ba nga kinahanglan pud yung i-trace nimo sa history ng grupo nimo kang Kristo ba gyud na. So mo nang hukban ka sa Ginoo base ra sa imong nahibaw-an. Naamong goy kuan, Brad, nga ang ilang kuan nagtuo ra sila sa unsay gisulti sa ilang tong gitawag nga pastor. Tong pastor ba? Basta ako, Brad, mo likay kog judge sa tao gyud nga labi na buutan. Dayon nagawas lang sa simbahan. Mulikay ko og judge og guilty. Kay dili manggo ko kabasa siyang una-una god og iyang singkasing. Ang labing nakakita god sa una-una sa tao sa singkasing Ginoo man. Bis manggo na sa education nga iyang na kuan na kapot. Bis na sa education nga. Yes, Ito mo tan-aw tog mga history nga libro. Pag clear gyud og tinuod ba gyud hitabo sa total wa may question kay kung pananglit na sayop ko di man siya kaikyas ito sa Dios. Di gyud. Ano man pero ako limpyo ko. Kay wa man ko gunahuna nga tinuyuan to iyang gibuhat nga sayop unya gidipinsahan siya nako ato. Ang ako nagunahon ra man ko nga oy honest mistake tong iya. Ana ra. So, di makakuan ra ko, ma-exempted ra ko nga punto. Pero ang Dios boy labing nasayod gyud rod. Panalitan, moingon ka nga katong gibuhat ni Trapulano kinuyuan gyud to nga nagawas gyud sa simbahan. Unyag mo po na panglantaw sa Dios. So, kuri ka. Maula basta kay mo ni panglantaw sa Dios. Pero timan nga kitang mga tao sipyat beta. Diba? Tao, pagangang tao, sipyata. Pero namanggay mga libro nga maka-guide na to sa husto. Yes, oo. Manaya, maura gito, bro, no nga. Kung honest mistake, dili ka guilty. Pero kung kahibalo jugang sayop ka, yung imag yung ipadayon, guilty yung ka na. Muna isang moral principle yun. Mugamit ang philosophical argument kay kung tanaw na to sa Biblia, pinaka-bright nga philosopher si Jesus Christ ba? Well, correct na. Kabantay ka ng mga argumento niya paagig sumbingay. Di ba? Pero pinaka-bright nga si Jesus Christ. Pero naaman sa mga pasidaan ko din sa Bible nga gipang sulat. Ngano mo yung kog philosopher, bro?
great philosopher kay sayon nang ka na makalibog siyang istorya og masipyat kag sabot mawala bekas passing. Ngayon siya nga ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta kay usara inyong amahan sa langit. Yung anong tawagon maligi tatay ng head of the family. Di ba? Kung di ka kasabot ana, may yung kag hala, unsa ning Biblia? Dili mangod anak man siguro brad no. Kanang sa origin ba sa kuan? Matris man nato kanang ingon imong history. Matris nato na sa original sa Lagi, oh. kinsay nagtukod sa relihiyon. So kay matris man nato bisan gani siguro sa mga kuan ilan ang gitris before sila nag desisyon mo na. So kanang pagdesisyon nga na-trace nila ang asa gikan ng punduka. Yes, na mahawa man sila. Yes, so kung kahibalo ka mo ni sa philosophical argument June. Kung kahibalo ka nga nakita nimo sa history nga Katoliko may original. Nya imo gyud di ka mo pasakop kayo na kay motive lain personal motive. Guilty gyud ka na. Pero kung ka kahibalo honest mistake. Pero mostly yun guilty yun na ingon na kay Charo. Sayang pagka katong nakahibalo. Katong nakahibalo. Pero manghunaw lang kog kanabang mo pinpoint kog tawo nga mao na siya. Okay, lisod kay na kay di man ta Diyos gyud nga makabarsa sa kanang kinahilad man sa tawo. Pero unsay nakarga sa Bible nga matawag nato nga kuan kanang gipasidan-an man ng Jesus Christ before siya nanundlo kanin nagpasidaan nanay ang mga warning. So kay naa sa mga warning nagpasabot nga kikinahanglan nga doon na kay desisyon sa isip sa lugoon ni Ginoo sa Kristo. Diyon katong maglibog ta og interpret o kanabang sabot sa mga situation. Dili ta angay magkanabang asa lang nato sa tong kaugalingon ang pagsulbad ana. Akong gamiton ana kung naay mga question nga medyo lisod ginana. Sayon ra no? Dagan ta sa authority o kung sa ilang sulti. Is correct. Okay. Naman tayo official teachers yun ng mga bishops. Kanang gitawag na itong magisterium. Yan naman tayo mga libro, ana. Yan, nabasa man yun ako sa katekism. Yan na may nagawa sa Katoliko visibly nga gi-consider nga invisible members of the church. Kanang mga buutan sa ubang relihiyon, gi-consider man na sila nga mga invisible members sa Catholic Church. So, nalbaydi na itong pagkatuon nila. Kaya ang kumplito ko nung ang ato di man gyud ta ingon perfect atong panagiusa diri sa kalibutan. Yes. Ma-perfect ta dito sa langit na. Yes. Correct. So mo na siya nga ang atong himuong argument katong mga Katolik ang mga dili Katoliko nga buutan kang San Ambrosio mo kinahanglan i-apply na tong argument. Moingon si San Ambrosio nga mga Katoliko ra gihapon sila sa espirituhanong diwa nga sa katekism gitawag og invisible members of the church. Namong gitawag din sa Bible nga murag ang imong barometro nag-agad pud sa gipanmudlo diri sa mga apostolis. Pero dili lang ka mo rely diha kay dili tanan nasulat diha. Ang wala giklaro sa Biblia na sa tradisyon o wa po giklaro sa tradisyon ug Biblia na sa magisterium. Munang tulo man gud na atong pilar sa Katoliko, Bible, tradition og magisterium. Kidi gyud na nimo bulagon kay kung bulagon nimo na protestante na kana. Pero sa ako mong God brother. Di lang ka mawala sa authority. Dili ka mawala sa imong kuan. Nakasigurado ko bro kay nabasa gyud na ako sa katekism. Mo nang mga Katolikong naminaw mo encourage gyud ko nga mobasa gyud katekism. Kay kung dili ka mobasa katekism wala ka kahibalo nga sige kag dipinsa sa Katoliko pero naraday kay protestante gihapon nga interpretasyon, no? Dili man gyud ka. Para to nga tagaan ka na og sample bro nga wala lang ka nako matubag atong sa miagi niingon ka nga nagiskot kog authority nga niingon ka nga so ato na lang ning kuhaon ning Bible. Dili, wa ko moingon ana. Ang ako lang ipasabot nga kung mudagan tag authority sa mga obispo nga sila mo'y atong mugayad nato aning pagtuon sa Biblia. Dili kay atong kuhaon ng Biblia, dili pod. Ana lang ako lang ipasabot nga kung mugtuon tag Biblia, mogamit tag Biblia, dili nato i-separate ang atong final arbiter. Correct na. Mo na akong pasabot. Si ana mong God brad. Wa pa man siguro tayo na po. Ana mong God. Ang Bible mas una pa na nahimo ang Bible kaysa katekism. Diba? Yes, pero diha man gibase pila pa ka siglo nang gawas ang katekism kaysa Bible. Ang Bible pod sumala sa atong doctrine, wala gibutang tanan diha. Mao na nga mag-publish tag mga libro kay katong wala gi klaro diha naman ani mga libro ha. Pras anang kanang kanang Biblia god og kita-kita rin mo basa makalibog biya na. Magkahimo bin ni daghaning relihiyon.
Mao na nga mag-publish tag katikisim kay diha ibutang atong official interpretation. Yan na lang tatamad do dahil oras naman. Unsa may last nimo nga kuan? Imbitahan lang nato no. Salamat no sa istasyon then at amo lang iklaro diri no nga kaming mga CFD kung magpadayag mi og personal na mo nga reflection, posible may masayop diha bisag ako. Now, asa mi dili masayop kung ang among maluwatan sa among baba kadtong nakabase gyud sa magisterium ng official teaching namo. Mo nang akong iklaro ha kay para sa atong debate namo ni katong sa piniling Douglas. Na ako'y napamulong didto nga dili to official. Pero kano man kay usahay man gud kung kulang ta og kana bang tuon ato nga topic, so makulangan tag impormasyon. Maka-speculate ta. So kana atong speculation kay ato-ato ra man na posibleng makorek, posible pong dili. Nya, mao man gali gi-research na ko katong topika. Kapag kahuman just debate na mo ni Douglas, mo na nakaingon ko nga kulang kog impormasyon na to. Nga katud di si Pablo di ay so wa pa siya nakaabot sa Roma na mga converts dito sa Rome. Nya Katoliko ana. Kay ang usa sa exegesis ana kay katud ko nung Pentecostes na din mga taga Roma ato nga present atong Pentecostes nga na balik sila dito pa dayon paghuman ato sa Rome. So mga convert man to sila. So mo siguro ipasabot ni Douglas mo na pagkahibalo na ko ana o kumo ni official teaching simbahan. Mo na nga mo bitaw ni ko nga speculation na tong ako based on sa kulang kog tuon ato nga topic. Okay. Pero dili to official kay ako ra man to. Salamat bro Silbert. Ato si Kuan si Tuting Brad Tuting. Ikaw lang si kanilang. Sa dinhelang takotob